Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Ngayong adlaw karatong tanan sa ato pagtuon sa sulat ni San Pablo sa taga Roma, ania nakita karon sa Roma 1:26-28. Apolong sa Dios kung basahon nagingon, tungod sa gibuhat sa tao, gitugyan sila sa Dios ngadto sa makauulaw kailibgon. Bisan gani ang mga babaye wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababaye, ug ang mga lalaki usab wala na nakikilawa sa mga babaye, kundi sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay ug buhat sa mga salawayong buhat, busa gisilutan sila sa angay kanila. Tungod kay nagdumili man ang mga tao sa pagdawat sa matuod nga kahibalo mahitungod sa Dios, gitugyan sila niya ngadto sa mahugaw hunahuna aron buhaton nila ang mga butang nga dili angayan nilang buhaton. Amen. Gisulat mga igsoon ang pulong sa Dios nga miingon ang Dios mitugyan kanila. Bukat kini kayo nga paghisgot sa pulong sa Dios. Kini pag-ingon nga ang Dios mitugyan nila. Ug ngani man katulok kay gayon gibalik-balik kini sa maong basahon nga atong gilakbitan karon igsoon. Abot pasabot ni ini nga pastila no. Ang pulong klaro nga nagpasabot, klaro nga dunay kasuko, klaro nga murag matawag nato nga dunay paghukom. Nga pulong nga naging ang Dios mitugyan kanila. Sa ato pa dunay gihimo ang Dios niya itong mga tao nga nagdumili no sa Dios ug naghimo noon sa mga malaway nga butang. Alaot katong gitugyan sa Dios ngadto sa gahom sa dautan tungod kay sila nawala sa pagbantay sa proteksyon sa mga gagahom. Puto pasabot na igsoon nga bisan pag unsaon ini mga tawhana og ampo nga protektahan sa Dios bahin tungod sa sala, wala na tungod kay gitugyan naman sila sa Dios. Mao lagi ning mga laway nga ang mga lalaki di naman mogamit sa mga babae, adto naman mogamit sa ilisig kalalaki. O kini mga babae pod nagunay naman nga mga babaeng mga buhat. Mao ni ang gisgutan ini maigsoon. Kini ang pagbulag gikan sa Dios na dayag diha sa kahinam ug nagbaga nga mga kaulag ug paglimod sa Dios. Mura silang mga hayop nga nangulag. Mura ka bitang iro sa ting mais nga sige kakakakha, sige og mura silang iruag nga nang nanginit bitaw nga magsige laglaag, uli lang og ganang gahangos-hangos na. Sa ilang una-una mao lamang ang pagtagbaw sa ilang lawas ng kahinam. Kung ang balaang espiritu wala gapuyo kasi kasing-kasing sa tao, wala magpuyo sa lawas o kalag, ang maong tao mahimong makahimo nini mga kasis mga sala o nagmaskara sa mga mayong buhat. Mao nga sa atong kapanahonan karon ang mga lalaki o mga babaye adunay mga panag-angay. Ang ubang babaye mutagbaw sa ilang kahinam maski wala nay lalaki. Adto na mga babaye magpahungaw sa ilang mga tinguha. O ang mga lalaki po adto po sa mga isig kalalaki. Ngani do na kunoy mga kalihukan karon nga aron nga di na mo sanay kuno ang kalibutan, maghimo na kuno mga kahugpungan nga lalaki sa mga lalaki, babae sa mga lalaki, babae sa mga babae. Kaya aron kuno kapugnan kuno ang paglubo sa populasyon sa katawhan. Mao kini igsoon ang dakong supak nga nasgutan nini sa bersikulo nga atong gitun-an karon. Adunay dako nga kadaot sa kagalingon. Adunay kagubot sa ilang hunahuna, dili sila normal nga mga tao. Og ilang gidamgo ang mga buhat nga dili nila gusto buhaton. Tungod kay kung kinsa ang magbuhat sa sala ulipon sa sala. Adunay daghang mga kusgan, mga makasasalang buhat og kining gitawag nato mga kalambigitan na nagulipon sa tao aron nga dili siya magsunod sa Dios. Lawom ang rason sa pagkagabok sa sibilisasyon. Mao nga ang atong sibilisasyon karon maigsuon makatawhan karon video wala gyud gabok na ang naghigot sa sosyedad nato, katilingban nato. Ang hinungdan ini mao ang kadautan sa tao. Labi na kini mahitungod sa paghilawas sa ilang kagalingon kagustuhan apan ilang gilimbungan ang ilang kagalingon tungod kay ilang gihigugma ang ilang kagalingon ang kalibutan inay nga higugmaon lang Dios nahulog sila sa pagpakasala nini nga mga butang mao nga sila na ulipon sa tanang bahin sa paghilawas o kahugaw apan
Nakita sila ni Kristo, ilang gihatag ni Kristo ang iyang kapasayloan. Iyang gihatag iyang paglimpyo, ang iyang pag-utro, paghupay, paglaom ug kalipay. Apan kung si kinsa ang mopalayo sa Dios ug musupak sa tawag sa balang espiritu aron nga paghinulsol, aron makadawat sa kaluwasan, siya adunay mahugaw manahuna. Walay pulong nga molitok sa tawo nga labihan kabugat sa pulong nga mahugaw. Nagisulat sa mga kamot sa Dios sa maong sitwasyon. Dili siya makabalik sa Dios tungod kay ang maong pagbalik nagkinahanglan og pag-utro sa iyang pagkatao. Ang Gresyanhon o Grigo nga pulong paghinulsol buto sabot nini nga mag-usab sa nahuna. Mao nga igsuon nga naminaw karon. Kumusta ang imong kasing-kasing? Abri ba sa imong nahuna ang espiritu sa Dios, ang iyang kaluwasan ug iyang kaputli? Kung mao igsuon, dawata ang Dios karong adlaw. Balik kaniya samtang gitawag pa kini karon. Ang Ginoo mao ang mananambal. Siya mismo ang magpalingkawas kanato gikan sa gapos sa atong sala o sa atong mga pagkalaway. Sa bugos natong kasing-kasing atong dawaton ang Dios aron kita maluwas sa atong kagalingon. Maluwas kita gikan sa mahugaw nga nahuna. Kinahanglan nga atong itugot nga ang Dios magalimpyo kanato ug andam siya nga muluwas kanato mga igsoon. Magampo kita ubala ang Dios kaila ka kanako. Nakaila ka sa akong unahuna ug nakaila ka sa akong kinahiladman. Kabalo ka sa akong mga kaagi ug sa tanan akong mga sala. Pasaylo ako sa akong kalaway, limpyo ako sa akong mga binuhatan. Ipadol ako sa imong pulong aron ako ikaw higugmaon. Dili na nako gusto makasala pa pag-usab. Palihog himua nga adunay kusog nimo mga magatugot aron madawat nako ang kagawasan diha sa imong mga kamot. Luwasa ako gikan sa akong kahugaw, labi na sa kahugaw sa akong unahuna ug kadubok sa akong lawas. Ikaw akong mananambal, ikaw akong maluluwas, kanimo akong gisalig. Amen. Dunay pangutana igsoon, giunsa ni Pablo pagulagway ang kasuko sa Dios? Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.